Good morning guys! For today's video, magpakaon ko sa akong mga alaga guys. So, the budget is 1 kilo per day sa isda. Diba? Pero, ang amo, mukhaon og ginamos nga worth 10 pesos. O diba? Ganyan kalala dito, Zay. Oh, wait lang. Oh. So, kuka mo na yung mga alaga, mga doggy dyan. So, lumalaban tayo, no? Nga dapat ko usa ka bulldog. Ikaw, tira? Nasa ko alaga ka bulldog, Zay. So, mga Zay, kinanglan dyan na ito gunting-guntingon, Zay, kaya aron mabahin. O, dala pong bulldog, Zay. Bulldog. Bulldog ay. How na bulldog? Hari kung copyright ko. Di na sa ni monetize ning akong kuan. Naay bulldog. Ada. Che. Pada bulldog. Awawa din siya, awawa. Saba. Nigara pas bulldog. Ay lagi nang hilante paakan kay kaabala ka wa jud sa ni. Paaka lagi na choy. Nigara ng bulldog na. Oh, behave lang choy, behave lang. Unsa niya pamaha pa ni Odto? Tanaha, mami. Sana well. So, na. Bitaw guys, ganina, na mainit ako sa mga guys, tangapi ko, itlog. Kunya, ako mga batos-batos, kaya uwi pagkaon, ako mga chananaks. May gini, kaya na halin ang tindahan. Yan, nasa gusto sobra gamay yung kwarta. Kung wala, patay, way kaon, mapas mo, ako mga tsalaga. O diba? Nag-itlog lang ang mga bozing. Nga karon. Isda alaha. Diba? Diba? Olalang. Oh my God. Dilutas na din ako sila sa kanang dog food o sa mga kuan kay. Sus, di na madaoy. Nakakaon na sila mga table food char. So, mo na to. Apilas budget. Sa una, mapalit ni ko sa kakilong sudan. Karon. Usag tunga na. Uminto pa more. Diba? Diba? Umintuhan. Kaya, daman sa niya usa ka bulldog. Bulldog na mo, nga bago pag inamahaw, mamahaw na sa siya. O diba, lawan? So, yun na ng life. So, balik tulo ni sila ka kananan. Diba? Ikaw pa, ako. Ang bulldog, pwede rin na pastingon. Oh, di lagi yung pabadlong lagi kaya anong pagkanon. Ang karindag ko, duha. Kaya duha rin sila mong kaon per day. Niya kay nasundan man o kinamanghuran. So dapat pagkaonon o katulo. So laban na kita din dapitan, no? Unya, amo sundan sardinas. Ilaha, isda. Adudoy. So, yan na, dyan ang kami guys, no? Kanang full-time farm mom. 4, little 2, little 3, pataas. Magbulati, preschool. Okay, galante? Lawan to door dapitan, Zay. So, kanina video guys. Dili na ako mag-edit guys, kaya wala yung kapasidad akong cellphone guys. O, bigay naman. Tinanan. Unya. Kapag cellphone na ito nga, imbis kay way kaluoy, imbis kay bati patag na. Samutan ta ka bati. Nya kay umante hayag-hayag karon kay dag-uma ng palibot. So, laban na kita ng dagwaya, no? Tora de. So, kanang paninda diha ni mother. Oh, huwat. Relax, my boy. Kan display da ni mother. For konsumo na mo.
Kung ganan ka mo kuha lang. Kung na yung palit, ayo tagai. I-display na. Understood? Galing ha. Kasi nga na siya ang buhay life. Life Quality. is life. Charot. Hindi mo palit kay. It's a prank. Bulldog. Titig. Bulldog. Ada bulldog. Kinakaurot na ako sa kalitrong orsay. Sumpong tikag kuya ha. Ano ako, ipilkuho? Bayari ha. O, anong palit lagi? Aba. Advance lagi kayo na akong radar. Sa advance, paano yung Samsung ko no, Samsung. Masangan? Samsung? Samsung? May Samsung. No, mugod to. Hindi naman to. Parang nga nang babaw sa sardinas. Oh, wait lang. Boy, green. Yellow lang. Ha? Ano? Narigin mo Samsung? Hindi? Oh, may green. Da. Ano? Pag-huli, pag-tawag sign. Kana lang ko no, kay ganahan siya green. Ay, kanilang yung yellow. Mora ni, maninda nga magbuot. Oh, nandiyan na yung yellow. Ang kalmalig. Ihatag na ko na pink, kaya ang ka mabitay ro. O, diba? So, na pa may... Ibaan mo kayo eh. Ah! Sa... Saba ragod kayo. Ganito I will- nila din nasaba. I will bahin this to... Kailangan bahiro ni sila o katsulu and rice. Bali. Ang usar ka kilong nilang isda, kuhanan po na og 3 ka kilong kanon. Para budget. Di ba? Budgetarian. O, diba? Wala buno na pinding. Sige, laban ta bumi ka nanay. Bumi ka nanay. Okay. Malungkot sila siya ha. Kukunti ka. Girls and boys. Kailangan hot doon ha. Pag di ni hot doon, sus. Tsao na lang. Kailang kolgate te. Sa? Suntok kunti karon. Kolgate. Makulgati ka karon. Kada kong kulgitan na. Ibitay ti ka sa munggay ron. So, pasensya kay guys kung naakoy kanang kauban diri nga kanang kukoy. Di ba Javan? For the food, amen. O, azan. Hello people. Pasang pa na yung usa. Dali. Dala din de usa. Come. Dala. Ikaw bilan. Oh, sit. Sit down. Sit. Good boy. Okay mo, Lai. Wait lang, Lai. Kada pa yung sa katiguang. Ale. Come. Lai. Ale na. Awara lang ka diha, ah. Sige, tago lang ka. Thank you, Jesus, for the food. Amen. Sige na. O, diba?